RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga nagpuyo sa Tanay City, Negros Oriental. Ang ito matatampo, nagdas nga Mark. Bay, nabay ba ilan mo? Kinsa man bay? Amigalas na ko, bay. Ilan nga ba ya? Huwag mo tayo iyab. Nya, huwag mo tayo iyab. Okay kayo. Mo ba? O sige, okay kayo. Bay Mark, ilan mo sa kong amiga. Si Steph. Steph, si Bay Mark. Hi Steph. Hi, Mark. Okay ra nimo kung makikigala ko nimo? Okay ra, uy. Kana ba mapuna ng akong friend? Manguyab ka na ako. Mo na Steph. Kung imo lang kong hatagad uli gayon, digid ko magbinoang nimo. Tinuod? Oh Steph, tuog kayo tinuod sa sige na tuog kuyog-kuyog suod sa tulo ka buwan. Gibati na ako nga love kay tika. Mark, ang tinuod parehas matagibati. Mao nga, sige, gisugot na tika. Tinuod? Lagi. Yes! Salamat Steph. Uy, Mark, kawat ba? Nalipay lang ko. I love you. I love you too, Mark. Steph, pwede ko mahangyo nimo? Unsa man na, Mark? Pwede minus-minus sa nimo yung pagsigig laag, inom? Ha? Ay lang lain nagsabot ha, pero concern na kay ko nimo. Babae, manggug ka. Di manggug maaya sa usa ka babae nga palahubog, nya tigdugay pagid mo uli. Di lang ko gusto ba nga na ikasaway ang ubang tao nimo? Nalain ka? Oo, ha? Oo, uy. Nahuna-huna na ako nga may punto tuod di mong giingon ako. Sige, Mark. Ako nang bahaton. Salamat, Steph. Nga nakasabot ra ka. Kol, nasuroy ka man lagi din sa bay. May importante kong tuyo ni mo dong. Bayan sa unsa man na, Kol? Kuyog na ko sa abroad, Mark. Adot naman narbaho dito. Ha? Ayaw pagduha-duha. Maayaw kayo ni nga opportunity para nimo. Maong andama na ang kinahanglang andamunon. Mularga kagawas? Mauna, ato ko man narbaho. Imo daday kong biyaan din Uy, dili, uy. Mubalik ra mo gugo. Og, abi nimo, apel ka sa akong mga plano. Og para rapod ni sa ato pohon. Basig mangita kag lain dito. Usa? Uy, di na may tabo, no? Mahal kay ka, Steph. Basta, Mark, ha. Salig bayag ko nimo. Salamat. Pag-amping dito, ha. Og ikaw po ha, pag-amping din eh. Muduhan naman ko katuig din sa abroad. Gimingaw naman ko sa kong uyab, boy. Ay, awas to. Ako siya tawagan, boy. Magkig-video call ko niya. Steph, nanawag ko kay gimingaw kay kunin mo. Tod, nakuha na nimo ang kwarta nga akong gipada, ha? Kuhaan niya to, ha, aron na kayo magamit po diha. Salamat. Pero Mark, tuka pagid kayo ko. Huwag lang balik ko niya, be. Wadi ka mingawan ako di, eh. Hindi naman siya kasapot. Uy, duka gani kay ko. Mau ba? Sige, manawagan niya kunin mo ka nang di nakaduka. Diri suruh magpaong. Wa man lay I love you o baka I miss you. Sila mama na lang akong tawagan eh. Nungumusta ko nila. O hinak, maayo kay nanawag ka. Gimingaw na tayo minimo din he. Ingon man sad ko ma. Uy, nakapadaan na di kong kwarta ma. Para ninyo diya. Niya, kuhaan lang to ha aron makagrocery ka des bay. Mao ba nak? Salamat kaayo nak. Ay, nak, tuod. Ay na ako isulti nimo. Unsa man na ma? Ay, si Steph ba? Kay imong uyab. Nga naman si Steph ma. Sige man kuno naglaag din he. Tigdugay ko nung mauli. Magadlaw na nakuno kay siging inom. Kinsa man siya nagsulti ni mo na ma? Awa, adong silingan nga mga nakailan liyapon. Binuang na ma eh. Di ko mutuwa na nila. O may gisulti si Steph na ako nga gikan siya naglaag. Ay, inak, concern lang ko nimo. Basta masay makuha sa itong mga silingan kung musulti sila ana. Pero dili ko mamugos nimo nga tuhuin ko. Pero obserbari lang nak. O baka imong pangutan-on mismo si Steph. Aron makahibaw ka unsay tinuod. Ma. Ay,
Asa man ni si Steph ay nga, wa man mag-online. Sige na raman ni siya glaaga. Wa si paramdam na ako rong adlaw. Kadlaw na karon sa Pinas. Dain gid akong gibati da. Austo. Tawagan ako sa iyong numero, bi. Hello, Steph? Asa ka karon? Hello, isa ni Parehog. Oh, ikaw, kinsa man ka? Ikaw po, Steph, ay. Ikaw, kisam ka? Babe? Babe, kisa man yung istorya. Abo, nag-istorya. Hello? Kinsa pong lalaki nga nakatubag sa iyong cellphone? Mark? Oh, nanumura man kag nakurat. Mark? Dili na lang kung mo dinay pa. Ang kuno na lang ako. Uyapin ako ang nakatubag ni mo kanina. Oh, Mga pasilo ako nga makigbuwag ko ni mo. Steph, I'm sorry, Mark. Pero dili na po. Huwag salamat sa tanan. sakit kaya kibuhat na ko. Nagtarong ako sa among relasyon, bisag layo, bisag usap-usap. Nabuhan, nagpada ko niya kwarta aron makapalit siya sa iyang gusto. Aron makafeel kaya po siya sa akong pagpangga niya, bisag layo ko niya. Pero ganong nabuhat maninin mo na ako, Steph. Ganong man. Ila naman kasi manang sige ka lang. Tiyo, sakit kaya gibuhat na ko, tiyo. Gusto mo ba hikog, tiyo? Aron mawaning tanag kasakit nga akong gibati, ron. Mga kayo ginabuhata ha. Di man ni akadinhe dili para niya. Kung dili para sa imong pamilya. Ayaw pa daw sa imong gibati dong. Sayang kaayo nga imong usikan ang imong kinabuhi sa tao. Nga wa maghatag og bilis sa imong kaayo. Tiyo, Aron ka malingaw no. Tana. Manuro ito sa mall. Salig na ako no. Kanang imong gibati karon mawara na sa kadugay. 5 na kabuhan sa kadmin kabuwag ni Steph. Sakit kaya po niyang kibuhat na ko da. Pero pasalamat kong tiyo. Nga wag yung kiniya pasagdi. Iya kong gilingaw-lingaw hangtod nga di na kaayo ko magunahuna niya. Oh, uy. Gusto? Mag-Facebook ko, bi? Ako'y lingaw na. Uy, kinsa man yung bayhana nga naguna sa akong people you may know. Goa para yung profile picture. Siya ka ni? Akong iyabi. O niya, akong chatan. Salamat yan ha, nga imong gitubag akong tawag. Uy, sa pa yan, Mark. Uy, wa mas ko lingaw. Uy, sa pasad. Tao-tao na sabi at nagsiging chat. So, dili na kayo awkward para na akong atubagon imong tawag. Uy, Lilian, hapit mo kung bakasyon diya sa ato. Nga, silingan ng beta. Pwede ko mamisita ni mo, inig-uli na ako. Mark. Ang tinuod sa sige na tong chat-chat, no? Gaan kayo akong pamati ni mo. O ngaybaw kong respetado kayo ka, isip sa kamaestra. Mao gusto ko nga mamisita gyud ko nimo para dili makaingon nimong ginikanan nga binuang ning ako para nimo. Mark, bisag wa pa ta nakita. Nahibaw kong buutan ka. Mao sige. Masagot ko nga mamisita ka na ako. Inibalik nimo din eh. Mark, ali dayon sa amo. Kay ko pabayaan ning imong mga gidang sa lubong para namo, oy. Uy, sa payan, Lilian. Para ninyo ginang akong gipada. Salamat ini ha. Nalipay kayo sila mga magpapa. Nalipay ra masagka ka. Siyempre, no? Unya, kanus amon ko nimo sugton. Wow ha, agad-agad. Bitaw, Mark, taga-is kong time ha. Dili ko gusto nga makaingon silang mga magpapa nga, dali ra kaayo. Nakasabot ko, Lilian. Ay, kabala ka. Andam kong magpaabot. Dong, Mark. Oh, ma? Hey, Dong. Mm. Naa si Steph sa gapas, Dong. Nanggita ni mo. Unsa? Oh, Steph. Ikaw din eh. Kumusta? Okay ra. Ikaw? Okay ra po ko. Mark, pasaylo ako sa kunabuhat niyo. Ay, okay na to, Steph eh. Sabi mo sa tinood lang. Nasakitan ba yung ko sa imong gibuhat nako? Wala na akong madawat nga imo kong gibuwagan. Nasayot ko, Mark. Maungi ako rin mga pasaylo di mo. Okay ra. Wala na ko'y kalagot nimo. Usa pa. Nanay laing babae nga akong gipamuyawan karon. Wa pa hinuon ko niya sugta pero hopefully nga siya na unta. Mark, Tinood? Tinood nga imo na kong gisugot, Liliana? yes, Mark. Kita na. Yes! Salamat, Lilian. Basta ha, ayaw ba kong pinuangi ha? Di ginamita bo, Lilian. Tingalig ako yun una. Imo kong ilisan, iniglargan ako balik. Nga nagkataon.
Gihatagan hiyon ko sa kinuog lalaki nga tarong. Buotan og responsable. Mangita pagit kog lain. No way. I love you, Lilian. I love you too, Mark. Sa tulo ka buwan nga bakasyon ko sa Pinas, February 22, 2020, nilarga kog balik sa abroad o padayon na gyud gihapon ang among relasyon ni Lilian. O next year po, iniguli na ko sa May 2021, nagplano ni Lilian nga magpakasal mi. 26 na ko karon og si Lilian 27 anyos na. O kaninyong tanan nga parehas na kog kaagi. Ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Tungod kay ang tao nga gitagana sa Ginoo para ninyo, moabot ra gyud na nga dili nimo damhon. Dili lang kutob ug daghang salamat. Amen. Pagkita mga igalang, kaagi ni Mark nga taga Tanhay City, Negros Oriental. Ang kaagi kibata na duha sa radyo ni Jelly Haka, ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tumulusab mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papara. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Tres lang nining tulumanon, handimanan sa usakawit kera RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Binan ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Charmaine, lingkod ang pangidaron, dalaga, apan may hinigugma na. Gahimalalod, Negros Oriental. Punto legal ug may pagka-personal kini akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong uyab ug aron inyong hisabtan, sugdon ko atong high school pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Besh, kumusta ang love life na to, oy? Going strong pa rin kami ni Jonathan. Really? Wala no, kanain og tubag oy. Mura magkagwa mo tuo. Happy ka ba with Jonathan? Of course. Sugton ka nako siya kung naiba kung dili ko mahappy niya. Na siya ang akong nauyab. Oh, imagine, mag 6 months na ba mi? Oh, going strong pagyapon mi. Hope so. Ngano ka oy? Intriguing lagi ka imong tinubagan. Wa, oy. Di ko ganahan nga magpataka o maguna-una na mag-istorya. Mas may nang ikaw gyud makadiskubre sa imong uyab. Ha? Kay ngano di ay oy? Sultihin na lang gud ko Karen. Ah, basta. Kay panid-in na lang imong uyab. Karen. Jo, birthday sa akong lula sa Sabado. Payog tahan. Kaya wala, mao na tingali ni ang panahon nga ipaila-ila na tika sa akong mga paryente. Oh, ha? Ipaila-ila si mga pasyente? Oo. Kay magtunga na ta sa tuig nga may relasyon ta. Apan, wa pati ka mapaila-ila sa akong mga kaliwat. O kay niabot naman gid ni nga, mao na ni atong gidugayon, o panahon na sad nga mailhan kanila. Sabado, no? Oh, Sabado. Available ka? Dili ra bada? Ha? Kuan magod may outing sa among pamilya. Unya, yun man atong mangaligo man kanong dagat. Oh, mao ba? Dungan dai sa birthday sa akong lula. Ulagi. Malasa oy. Dungan man. Sorry lang kayo siya na. Okay ra oy. Sasunod na lang higayon. Oo, siya. Sa sunod na lang higayon, ha? Tuosag ka. Karen, Hayan kay maayo ay. Og di na lang kamo adto sa birthday si mong lula. Aron mapanid-ani mo si Jonathan kung asa siya. unsa? Kuyukan pati ka. Unsa man, game ka? See? Sa akong pagkisosis ila, why outing ang ilang pamilya? Namgay dito niyang papagmama? Giyon sa man nimo pag-ingon nga nung nangita man kang atan ha? Ay ako nang giingnan niyang mama, nga maghumpog notes. Niyang ingon, wa si atan sa ila. Nilakaw, da ang motor siyang papa. Asa man kada ay siya? Na, tana, puyo na ko. Manda kay tricycle. Asa man ta? Sa lugar, diin ka usa, nakitaan ko siya nga may laing kuyog. Unsa? Oh, see? Nasayop ba ko? Dili. Hindutang pusing, ah. Gipalingkod ni Jonathan ang iyang babay sa iyang motor. Samtang siya, nisikit og maayo sa babay nga sigig hapuhap sa agtang sa babay. Oh my God. Ay, I hope nipiyong na lang ka. Ay, kinuog ko. Gihagkat pa yung Jonathan ang babay. Dili. Di ka na Karen. Uy, ay, asa ka, uy! Uy, dili ingon na naon ng pagbawas o lalaking maluibon, uy. Uy, loser kay kantan aon ana, day. Mong tarong agbawas. Kung o siyang gibuhat, mao si buhata. Panguyab sa glain. Unsa?
Nakigbuwag gid ko sa akong uyab in saktong 6 months na mo. O gihatag ko niyang regalo sa among 6 months na. Sobra ka sakit. Kay wa ko magtuo nga buangon ko sa akong uyab. Kay maayo ra di siya sa akong tubangan. Nag-move on ko ug nakakita ko og laing uyab. Nga ana nako, labaw pa ang gibati nako sa akong bag-ong uyab. Unya, Sure na ka na, ha? yes besh. Nahibaw kong lahi siya kay ni Jonathan. Well, hope so. Nangasab ka anong hope so nimo. Pagbaan gid ko ana eh. Bitaw, oy. Wa pa ko kailan mong bagong uyab ron, oy. Wa ko pa na kahimbisi. Puhon, ipaila-ila unya tika sa akong bagong uyab ha beshi ni Jerry. Jerry? Libre ka karong Sabado? Kaya naman. Naigamay nga salo-salo sa amo. Birthday sa kong igsuon. Huwag dadunti ka. Aron maila-ila ni mong ako mga kaparintihan. Kay mangan haman sa mga akong mga apuhan. Di ka ko mauwaw. Uwaw ba, uy? Di ka angay mawaw. Kay kung kita gyud, mamay mong membro ka na usab niya sa mong pamilya. Jerry. Ato ta? Dali. Una tika ipaila-ila kang lola. Labon, gara si lola naging kubling-kub sa may tent sa gawas. Kay busy pa man sila sa mamag papa sa pag-atiman sa pagkaon gud. Jerry. Ay, lagi uwaw-uwaw. Di na. Unsa? Uyab ni mo, Jerry. O lola, siya si Shermin. Shermin, siya nga akong lola. I mean, lola pagid siya na siya ni mama. Bali, kuan ba, ako, apo na lang ko niya sa tuhod. Pero, likon pa kaya na. Uy, mura man siya naong sa iyang iyaan ni Minda. Ha? Oy, kaditang sa siya ka. Itawag kong mama. Unsa ba ikagikan ni mo, Inday? Shermin, kaditang. Ano ka? Ang kalit magkabiha. Jer, atol sa panaysulti na mo sa lula sa imong mama. Para hindi di ita. Unsa? Plus dili ko makadawat sa akong nadiskubrihan. Nga paryente na di sa akong uyab. Kay parehas may kapilyedo sa iyang lula, nga lula na sa iyang mama. O kay mahal man namo ang usag-usa, gipadayon namo ang mong relasyon. Bisag bawal, ingon pa sa uban. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Mahimo pa ba namong ipadayon ang among relasyon sa akong uyab, bisan og paryente na di mo? Ikaduha pangutana. Ang nakaparyente namo, kay parehas may og apelyido sa lula sa iyang mama. All bagod na nga pagkaparyente? Ikatulong pangutana. Kung pananglit, kami gyud ang magkadayon ug magpakasal. Puti-kutihon pa ba og subay sa munisipyo ang among pagkaparyente? Dili ba mo makasal tungod sa among pagkaparyente sa lula sa iyang mama? Ikaw pa tatapos ang pangutana. May nadungkan sad ko nga kung igagaw lang o paryente ang magkadayon, may diferensya unya kuno ang mga liwat o mga anak. Kana kunong may mga mongoloid ang mga anak. Tinuod ba kana? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Charmaine. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, ako si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag karong adlaw akong tingog ang inyong mapaminaw dili lang sa ang tingog sa ako ang partner nga si Dr. Rene Obra pero kami gyud gihapong duha no agahandle aning programa og kaming duha ang andam nga muhatag og tubag tambag no solusyon sa inyong mga pangutanag og problemang may punto medikal punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, no? Mga problema na to sa ato ang higala, sa ato ang pamilya, sa hinigugma, karelasyon, sa ato ang kaugalingon, maski unsang mga puntuha pa na, maski unsa pa na kalisod, mga sukintig paminaw, ato ginang paningkamutan, nga mahataga na to og tambag og tubag ng inyong mga pangutanag, mga problema. Ay mo kawag tang og paglaom, ayaw ka discourage, kay na ako, nas Dr. Obra, no? Na aning programa na to nga muhatag ninyo og lingaw, muhatag sad ninyo pod og kaalam, either sa punto legal or punto medical or maski mga personal ninyong mga punto mga problema. Okay? Unsa may ato ang buhaton kung natay mga giagian nga mga problema, ipada inyong suwat diri namo na atay email address suliran_612@yahoo.com. Nasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address no pwede na nato ipadala Pinagis Post Office ang ato ang address 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw taga Himalalud Negros. Sipa gyud ta dinha Dapitas Negros no. Sumayong adlaw ninyo. Again, thank you and punto legal. Medyo personal pud ni ang iyahang problema.
kaning ato ang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Charmaine o gipadani niya sa ato ang Facebook account kini ang akong suliran. Hello day and shout out sa ato ang mga avid listeners and followers and likers sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Nagkabuwag man ni siya no sa iyahang uyab katong si Jonathan unya nakauyab siya lain katong si kani si Jerry nga mas love pa niya kaysa atong Jonathan. Apan, dihang nag-ila-ila na sila sa kaliwatan, ilahang nasayran nga agoy murang parinti day ni sila. Ang iyahang lola, nga lola sa mama ni Jerry, no? Apan, nagpadayon pa sila sa ilang relasyon. Kay love, pagyud kuno kaayo nila, ang usat-usa. So, lola, nga lola, ang iyang lola pod sa mama ni Jerry, mahog nga lola po din niya sa great grandmother na siya maglisod tag subay anis Bisaya, but I think great grandmother siguro, no? Unang pangutana, mahimo pa ba namong ipadayon ang among relasyon sa akong uyab bisan og parente ra di ay me? Okay, ani ni ha ako ning tan-awon from explain mo from the standpoint sa balaod o sa standpoint sa ato ang values isip Pilipino, labi na nga kita close-knit kaayo ta nga pamilya. Alis ako unas balaod. Ang ato ang balaod, ato lang i-assume, no? Nga, why balaod nga nagdili? Ang gidili, ang gi-regulate sa balaod, kanang kaminyon. Of course, no? Ang ato ang kanang reason good sa pagsud nato sa usa ka relasyon is nang hinaot man tang morning ato ang forever. Unya nga ang ending ani minyo, no? Ang balaod nag-ingon nga dili pwede magminyo ang kanang kutob ang family relationship taman sa first degree. Ang gitawag man na first degree cousins. Kay ang balaod nag-ingon man up to the fourth civil degree of consanguinity. Unya one level man gud na nga gikan nako padung sa akong papa padung sa ako ang lolo, akong lolo padung sa iyang lain baron nga anak. Unya ang katong bali akong tiyo ug ang anak sa ako ang tiyo. Masud gani siya anang inigihap nimo sa dat ang 1 point man na siya ako padung sa akong papa 1, so di ko pwede magminyo sa akong papa. Saka ka adto ka sa akong lolo, di na ako pwede maminyo akong lolo, mo na ang second civil degree. Ang anak sa ako ang lolo nga ako ang tiyo, that is the third civil degree, dili pwede, plus ang anak sa ako ang tiyo, which is my first degree cousin, mo na ang fourth civil degree, ipo na to, no? Dili pwede, manaog pud ta, dili pud na pwede, kana nga point, basta up to the fourth civil degree of consanguinity, dili na siya pwede. Pero kung second degree cousins, no, mahog nga ang balaod nagsugot na, mutugot na siya kung second degree. Nga naman nga, nagbuot man ang balaod, tungod kay number 1, sa medical field manggod, na ako nun ay medical explanation, nga kung mag-unay ang kadugo, murang dili kaayo normal ang mugawas nga anak, and naay mga, mura man gud ning mingon nila kaning atong DNA ba, mura man gud ning genetic code, mura kunog ma-distort, no? So muna mahimong masakiton ang bata. Another reason also, tungod kay konserbatibo man gud ta nga pamilya, unya layo kay tagpananaw kung asa na taman, usahay gani kanang suod kayo nato pero inigsubay nato ang layo agyod noon. Mahog na gyud nga pwede na gyud nato dili gyud unta nato parinti, pero tungod kay inana man kita, oy anak man na siya ni kuan nga pag umangko ni kuan ya patong igagaw tagsa tagtulo tagunsa nya mo na parinti me suod kaayo anak pamilya na ingon anak ba, so muna nga medyo lisod kaayo, no, nga nga naapag gyud na ta sa punto nga maski pa og umingon ta nga nilapas na ka sa gidili sa balaod, pero sa pagkangan nga parinti dili gyud kaayo pa siya accepted, labi na siguro din ha, no, sa Negros nga conservative ang atuapang pamilya, dili pa gyud kaayo ta modern ug high-tech ug liberated, mo nang mas stricto, no, ang atuang pagpananaw ana. Ikaduhang pangutana, ang nakaparyente namo kay parehas mi og apelyido sa lola na sa iyahang mama. Duol bagod na nga pagkaparyente, naa may parihag apelyido gani nga dili paryente, or naa man gani muna ang ako ang advice nimo ipha kung masud pa mo sa katong fourth civil degree of consanguinity. Kay base hindi ay nga nagkapariha lang mong apelyido pero lagyo na kaayo mo. Di ba? Naamang gani ko imiga nga ang iyahang middle name o ang iyahang apelyido parehos ra.
no, pero dili parinti ang iyahang mamagpapa, diba? So tan-awa sa no kay basin di ay allowed pud mo. Ikatulong pangutana kung pananglit kami gyud ang magkadayon ug magpakasal. Kuti-kutihon pa ba og subay sa munisipyo ang among pagkaparyente? Dili pa mi makasal tungod sa among pagkaparyente sa lola sa iyahang mama. Kuti-kutihon mo in a sense nga tan-awon. Kay gidili man ang fourth civil degree of consanguinity katong aptod ba hangtod sa mga mag-agaw nga tagsa di pwede, no? Kay kung dili pwede di mahugpod nga dili pod valid ang inyong kasal, so dili gid mo tugtan. Ikaw katong katapusang pangutana, may nadunggan sa ko nga kung ig-agaw lang or parinti ang magkadayon, may diferensya unya kuno ang liwat o mga anak. Kana kunong may nga mahimong mongoloid ang mga anak tinuod ba? Yes. Dili gyud na layo kay naa man gyud na medical findings and medical study. Ngano man diin man nagikan sa unang panahon kana ganing mayon sila royal blood o blue blood. Sa una tungod kay di sila gusto masaglan ang ilahang angkan. Sa unang panahon pag ganino katong mga reyna, mga hari, kanang mga borgis, dili sila musugot kay taas kay sila pagtan-aw sa ilang kaugalingon ug sa ilahang lahi nga di sila gusto masaglan. Nahog to sa unang panahon yun kaayo, no? Panahon pag itong mampor, dili yun sila musugot masaglan, mauna nga, magunay na, ipaunay na lang yun nila, bahala na kay wag yun sila laing pasudlon sa ilang pamilya. Apan, dito to nila namatngunan, no? Nga mura nga nung ma-abnormal maning bata. Yes, muna ilang ingon, mamongoloid, pero dili all the time, no? Ang uban masakiton, na uban ka ng sakit sa dugo nga masamad gani ka dili ka muklat dayon di mo hunong so mamamatay ka tungod kay blood loss mga ingon ana ba so mao na siya ang usa sa rason nganong gidili gyud ang ingon ana nga magunay pero mo lagi ni naay limitation up to the fourth civil degree of consanguinity. Now if dili na mo covered ana and dili sana makakos ug gubot pud sa inyong pamilya, then I don't think na asay dautan anang ingon ana nagmamahalang mo ginailang ingon, di ba? Sa day nang maghigugmata pero of course no lahi man guning ato ang kultura isip Pilipino murag mo matter man gud na nga uyabaw nimo di ra man gud ang imo or minyo ani mo dili ra man gud ang imong hinigugma apil man ang hinigugma sa imong hinigugma so kinahanglan nga para hapside dapat gidawat sa jud mo so hopefully no nga wala lang gid unta na nga complications aron maka happy ever after mo. Okay, mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy na utlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi kapon sa to ang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.